Ito, mayroong uturap. Matanan may abot sa kuan sa katarungan ng barangay. Okay. Kanang number 1 yung question ka. Pwedeng ipasabot kung unsa ang katarungan ng barangay o ang papel niini sa komunidad. Ang katarungang pambarangay usa kay sa pamalaod nga diin ang mga individual maka himog nga sa laod, no, unya ang usa nga mga isigutan ani ang mga paghusay, no, paghusay sa mga individual nga magkabingkil labi na sa mga na masayop, no, makagamaon nga sa laod sa barangay nga atong asitulon within mismo sa sulod sa barangay niya. Dili ginatutungtan ang mga individual nga mulakaw nga dili masitol, no, dapat masitol gud sa kanang within sa barangay nga di maabot sa lupon. Pero yun sa pagtabang sa barangay justice system sa pagsulbad sa mga panagbangkid sa lokal nga level. Sa lokal nga level kanang atong paningkamutan gyud nga within sa barangay kanang nay dili gid maabot sa taas kay usa na sa mga punto sa barangay kapitan nga dili mapaabot sa kanang nay kadagkuan sa lungsod or sa kanang nay lupon, no, nga kanang masulbad gyud ang mga problema sulod sa punong barangay ug mga opisina. Katulad ka na unsa nga matang sa mga kaso kasagaran dili na dumala sa lupong tagapamayapa. Sa lupong tagapamayapa kanang kasagaran gyud na nga mga sibil nga mga kaso kanang nay labi na sa mga kanang nay kayutaan o sa gina sa mga problema, no, sa mga pagbingkil-bingkil po sa mga issue, no, about sa mga nakalapas, no, sa kabalaod sa barangay labi na ng mga ang ma-experience ko na to kaning mga kahayupan na to nga maka kanang na damage sa ubang property, no, sa ubang barangay labi na sa itong mga kabasakan diri kay maon na usa sa atong pamitaan ini sa barangay Matasira. Yun sa pagsiguro sa lupong tagapamayapa nga patas o gusto ang desisyon sa mga kaso. Ang lupong tagapamayapa kanang nay ang usa sa mga ningreklamo o usa sa mga respondent niini sila mismo mo ay mopili kung kinsa ang mga lupon nga ilang pahusayon mga gitagaan sila katungod sa pagpili aron sila'y mo pahiluna, no, sila'y mohusay aron sa ingon nga masitog gid sila, no, nga dili nila tugtan nga dili mahusay anang mga panahona, no, dapat iniglakaw nila nga masitol gid sila. Sabi mo unsa ang mga lakang nga ginasunod aron mosulbad ang usa ka panagbangkid ubos sa katarungan pambarangay. Kani siya kanang ang mga lakang nga gihimo niini ang katungod gyud sa barangay kapitan magpatunga gina siya kung unsay mga kasabutan nga dali sa pikas-pikas silbi mo patunga ra gyud ang barangay kapitan ang punong barangay kung unsay ilang kasabutan mo witness, no, unsay ilang mga kasabutan aron sa ingon magkasinabot sila unya mahusay sila unya mabalik ang ilang mga kabubuton Yun sa pagtrabaho ang sa mediation o conciliation sa pagsulbad sa mga panagpa. Ang sitwasyon mo kung ano kanang na ay ako din silang ihatagan sila o panahon, no, sa pag-istorya nga kanang na ay maka-istorya ang ilabi na ang ning reklamo, no, atagan ako siya panahon unya o mahuman ang iyang panahon akong pumatagan ang respondent sa pagtubag sa maong isyu aron hapsay ug husay ang maong panagsabot-sabot, no, aron masito silang duha. Ilang kapitulo. Unsa ang mahitabo kung ang mga nagkasinundan sa mga partido dili magkabuot ang kasabutan? Kana kung dili na makabuot ang kasabutan niya ang opisina sa punong barangay dili makasitol or kanang naay wala gyud mahimo nga panagsinabtanay or kanang ang isig kapikas-pikas dili gyud kampante sa ilahang panagsabot mo lukso kini sa kuan kanang naay katarungang pambarangay or sa
sa lupon, no, lupong taga pamayapa kani may sunod nga hotong aron mahusay sila, lain na pud nga hotong nga maay mahusay nila dali sa usulo sa kanila. So, may udto ka? May hotong Ikaw nga pangutana. So, giun sa pagsiguro nga ang duha ka partido mosunod sa ilang kasabutan. Atong gini pahilo na sila nga ang pikas o nga pikas nga partido magkahiuyon gud sila sumala sa ilahang kanang naay mahiuyonan. Kibali ang pikas mo opera og unsa na nga ilahang kasabutan dapat mauyon pud ang pikas. Kung ang pikas dili mauyon, dunay gitawag og mediation nga makumbinsi gud ang pikas nga side. Wala nga aron sa ingon nga masitol gid sila ang ilang problema. Wala nga once nga masitol ang mga problema sa ato pa inigatan nga wala na problema sa pikas-pikas ang respondent ang reklamo. So, ang kasiyang mga question gap, unsa ang kasagarang hagit nga giatubang sa lupong tagapamayapa sa pagpahigayon sa katarungang pambarangay? Ang kasagaran gid masugatan ako base sa experience kaning kuan kanang naay problema sa pamilya, kaning naay dapatan ng asawa or kasagaran mao ginay kasagaran may tabo kaning labi na pud kaning mga kabataan nato gitawag og kaning kanang bawse, no, kanang naay katungod sa mga asawa or mga anak nga madapatan sa maong bana mo na kasagaran masugatan ako sa barangay sa maong problema. So, ika po nga pangutana ka, sa imong una, epektibo ba ang barangay justice system sa pag-maintinar sa kahusay o kalinaw sa komunidad? Epektibo gina siya kay natural mo gyud ang panaghusay magsugod gina sa kanang pinakaubos nga kanang naay justisya, no, labi na ang sa barangay kay before na mo atos taas situlong ginadaan sa ubos, no, dapat masituldaan sa ubos aron wala gyud problema nga masangat ngadto sa taas. Ang sunod nga pangutana ka, aduna ba'y mga kaso nga nagkagrabe o maabot sa labaw nga level sa barangay? Kung oo, unsa ang may tabo sunod? Sa pagkakaroon sa akong pangangailangan isip ato ng barangay, pagkakaroon murag ang pinakataas na kaso karon nga nasugatan ako about sa kaning violence against women and their children, no, unya kani masitol naman po ni tungod kay kasagaran na kanang naay ang managtiayon dunay mo si pagbingkil-bingkil, no, sa kanang naay sulod sa pamilya mo na nga masitol na po ni tungod kay ang bana o asawa nagminahalay mo po ni natural mo ginang masayop ng bana o asawa niya masitol na po na siya pinaagi sa pag kanang nagitawag o counseling sa punong barangay. So, ikatod nga pangutana ka, unsa ang mga pamaagi nga pwede buhaton aron mapalimon pa ang pagpatuman sa katarungang pambarangay? Aron mapaligkon ni siya kanang naay dapat kanang makahibaw gyud ang pikas na parte kana ang reklamante o ang nireklamo mo na nga dapat mahatagan sila og saysay unya kay kasagaran manggod ang mahitabo ani is kanang naay gitawag nila og walay dili suwito sa balaod mo na nga makalapas sila sa mga balaod mo na nga dapat mahibaw-an nila kung unsa ilang mga kalapasan unya kung unsa po yung mga sanksyon o mga penalties nga angay nilang kuan kanang naay mahatag or kanang naay ilahang kanang tumbang ba kanang sa ilahang mga nabuhat nga sa mga reklamo. So, ang tinalasang pangutana ka, diyan sa pag-edukar sa barangay ang mga residente bahin sa ilang mga katungod ug sa proseso sa katarungang pambarangay. Doon na kita yung mga kuan seminars, trainings about sa katarungang pambarangay mo na nga nagsugod kini sa bago pang paglingkod sa atong mga opisyali sa barangay na atay mga seminar nga gitakda niini usahan to sa tulo ka adlaw mo na nga
dapat mukaton ang mga barangay officials aron po nga mapahatod sa mga constituente sa mga barangay nga unsa ilang mga katungod dapat di sila molapas aron di po sila maka kanang naay lapas sa balaod aron mahibaw po sila, no? Mo na importante sa atong mga residente na dapat na agad sila yung mga natay mga training or kanang naipapasa nila nga mahibaw gid sila unsay mga kanang naay dapat dili mo lapas na sa balaod. Naon to mga pangutana Kap. Daghang salamat sa pagtubag ug sa napon ni nakatunan bahin sa mga katarungan pambarangay Kap. Okay, daghang salamat kayo. Salamat Kap.